Task Force Demolition sa Cagayan de Oro City, LGU, balik operasyon na. Mga istruktura gagitukod kilid sa usa ka kalsada ang ilang gibungkag aron dili sa gabal sa mga motorista. Ani ang report. Balik operasyon na ang Task Force Demolition sa Cagayan de Oro City, LGU. Una nilang giadtuan ang mga illegal structures sa Zaya sa Barangay Carmen. Gipangguba sa demolition team ang dili moubos sa siyam ka mga istruktura sa mga residente nga nakatukod kilid sa dalan, ingon man sa mga pribadong luna sa syudad. Yeah, dahil ilang gipuntat nga mga tindahan, diya po sila nangatulog, nagpuyo. Pero temporary ra ang akong nasabtan kay giatuan man sa namo. Naay uban nilang dunay ilang lain gyud nga puyanan. So para convenient sa ilang trabaho na sila dito. Ang uban sa ila mga durdaghan sa ila nagtrabaho sa atong garbage collection. Mitabang sab ang mga personel sa task force sa paghipos sa mga istruktura sa mga gibungkag nga istruktura aron mapuslan pa. Matod sa lokal nga kagamhanan, andam kuno sila mutabang sa mga residente sa pagbalhin sa ilang mga materyales sa ilang mga orihinal nga Pinoy-anan uban sa tabang sa ekipo ug mga personahe sa City Engineers Office. Lagi ang road clearing operation sa Lakbayan pagpadayon man gyud na and then mo nang usa sa tahas sa atong task group demolition. So ato na sang baliko ng atong regular gyud nga pag-inspeksyon, pag-monitor nining mga structure nga kalit lang katubo. Hangyo sa task force demolition ngadto sa katawhan nga likayan ang pagtukod og istruktura sa mga luna nga pribado o bisan na nga iya sa gobyerno. Kauban si Makoy Simpron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa At Home with GMA Regional TV.